Hepe sa PNP Traffic Division sa Iligan City, Patay human mabangga ang gimanyong sakyanan sa usa ka forward truck sa Laguindingan, Misamis Oriental. Ang detalles report ni Ethel Ipanag. Dili na maitsura ang sakyanan ni Iligan Traffic Division Chief Police Major Abogado Mautin human makabangga nini ang usa ka forward truck sa National Highway sa barangay Maoswagon, Laguindingan, Misamis Oriental, Lunes sa buntag. Nadala pa si Major Mautin sa ospital apan gideklara kining dead on arrival. Ang driver sa truck ang giilang si Boy Agukoy, gikustudiya sa kapulisan kinsa posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Siguro na ginaglikay ang nag-overtake, nisulod sa iya ang pass lane. So siya murag na kon siguro na yang giserve dinay para dili masagi siya sa, so without knowing naigapadulong truck nga dikarga. Pag tanaw na nako tungod ni sa dito sa ko. Pero diri pa sila yun, nakita na ko dito sa tulay. Sa iya pa to sa andala nagagi. Padulong lang unta si Major Mautin sa Cagayan de Oro City aron asikasuhon ang iyang promotion pagka-lieutenant colonel. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.